Si Kristo o sa kabuutan o matarong nga tao. Pero gilutos siya o gipatay dinhis kalibutan, gilansang sa cross. Ang magsunod sa ni Kristo mahimog yung buutan o tarong nga tao. Ganahan ba mo taong buutan? Sa may inyong ganahan kanang taong buutan o salbahis? Kusga. Buutan. Kanang buutan mo tug-an ginas tinuod. Ganahan ba mong sultihas tinuod? Di mo masuko? Wala mo tingog. Ang tao nga nagsunod ni Hesus dili gyud mamakak. Muna musulti gyud tinuod. Ang kalibutan masuko gini siya sa mga taong musultis tinuod. Kamong mga ginikanan ug sultihan mo sa inyong anak nga maimpierno mo anang sige ninyo yaw-yaw, masuko mo o malipay? Ingnon mo sa inyong anak baka nang sige nimo yaw-yaw ma or pa makapaimpierno ba yan nimo kay sala ba yan, masuko mo o malipay? Nawa na magtingog ang mga kalibutanon ay muna dili sayon oy ang pagsunod ni Kristo. Dumtan tas kalibutan, gitag-an na ni Kristo. Dumtan mo kaning pagsuroy-suroy sa mga apostoles sa mas gisgutan sa unang pagbasa nga nagsigi silang suroy-suroy. Unsa may ilang gisangyaw? Ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Ang kamatuoran nga kitang tanan kinahanglan gyud mosunod sa pagtulunan ni Kristo. Apan ang pagtulunan ni Kristo gisalikway sa mga tao nga nahigugmas kalibutan. O kinsa maning nahigugmas kalibutan, ang nahigugmas iyang kaugalingon. Kining atong kaugalingon, kini bang atong lawas, iya manis kalibutan, maubitang kanon ginis kalibutan, inig kamatay. Lingya imong tupad. Ing nakanon ra kasiyuta. Ing na. Ay pag sige dihang paningkamot nga malagsi ka or mabuhi ka, moabot yung panahon kanon gyud kasiyuta. Ana. Kay iya manis kalibutan. Ang dili iyas kalibutan mao ang atong kalag. Muna ang atong kalag mopadayo na ngadto, pero duna na siya'y atubangon nga husay. Inigabot na niya atubangan sa Ginoo niya, ibili na ning lawas nato dinhi, mo atubang na ning atong kalag og husay. Ug unsa may tan-awon didto, ang binuhatan sa atong lawas. Muna ingos Kristo, kinahanglan gyud mong mosunod sa inyong master. Nya kung ang inyong master nga mao ako gidumtan o gipatay sa kalibutan, kinahanglang malipay gyud mo nga maliwat sa inyong master. Kinsa ninyo dinhi ang malipay nga patyon isip usa ka martir? Tasan kamo? Gusto gid mong maliwat mo sa yawa. No? Mao na atong problema. Kay ngano man ang atong pagsimba, kasagaran nato dili hinuon tanan, ang atong pagsimba mao ang pagpangayo nga protektahan ta, nga malipay ta, nga secured ta. Sayop kaayo ang atong panglantaw. Muna tigom yung kwarta, sige yung pangural anang mga balay, kay haron secured. Dili ko gustong naay magsigig agi-aging mga tao sa akong tugkaran, kay basig tulison unya ako ana. Aw di man sa nangilad. Pero kung mauna na atong gihigugma, nya kutob na lang kita diha, secured ang akong mga anak, secured ang akong mga apo, kana na lang atong gihunahuna, nahimo na tang mga tao sa kalibutan.
Pero matod pa ni Kristo, gipili ko kamo aron moadtog langit mo nang dumtan gyud mo sa kalibutan. Bulahan tong mga tao nga magsigi ra gyud og higugma sa mga pag-antos. Gilingiyay mong tupad ing na nahigugma kang mag-antos rong adlaw. Karong adlaw ba mahigugma kang mag-antos? Testingi lang. Bisag karon lang adlaw, adlawng Sabado. Ing na imong kaugalingon, malipay ko nga mag-antos. Aron maliwat kong Kristo. Maliwat ko sa mga martir, maliwat ko sa mga santos. Karon lang adlaw. Testingi ini kagabi pamalandungi o unsay nahitabo sa imong pagbati o sa imong hunahuna sa dihang bidesisyon ka nga gusto kang mag-antos. Unsa may nahitabo o unsa may mahitabo. Sa akong kasinatian, basta ako na ganing ikondisyon ang akong hunahuna nga gusto kong muantos, mahimo dayon kong relax. Dili na ko magsigi og pananaw sa mga sayop sa akong mga kauban dinhi. Di na ko magsigi og kasuko, relax. Pero kung moingon na sad gani ko, gusto ko matuman ang akong gusto. Sogo dayog yaw-yaw, sogo dayog pangasaba. Nga inig sugod na natog yaw-yaw, sugod nagpangasaba, awa na, bugat na dinhi. Bantay mo na. Sige. Inig uli ron nimo sa inyo, unaha pag antos ang imong naong. Ing nadi na ko ni usbon ang akong naong. Dawaton ko ni nga ingon ani. Kung kaniadto mo kiskis kas imong kilay karon dawato na nimo imong kilay nga natural. Kung kaniadto magsikag pangkulor na imong buhok karon imo nang dawaton nga dili kuluran. Kana sa imo pa lang ng kaugalingon ba antoson. Kung sakit imong lawas, imong buko-buko, imong tuhod, di na ka magsigig mo. Di na ka magsigig, hayay kasakit. Ginoo in town, ayuhan niya akong sakit. Dili na. Magsige na kag ingon, salamat nining maong mga pag-antos. No? Sa imo pa lang ng kaugalingon. Daghan naman kay tag-antosonon in relation to ourselves. Sa atong relasyon sa atong kaugalingon, daghan na kay tag-antosonon. Pero ang nakaapan lang na to, magsigi tag-ampos, Ginoo nga mawaon taning sakit sa tuhod, mawaon taning sakit sa hawak, buko-buko, mawaon taning akong cancer, mawaon taning akong hubak, mawaon taning akong migraine. Bisag unsa na lay atong gipanghangyo nga mawa tungod kay nag-antos ta. Ayaw. Ingna, salamat Ginoo aning pag-antos kay mao gid ini ang akong paagi aron mahiusa ko nimo. Di ba? Anam na. Ngi, laing lingi sa imong tupad na tuo ka ng pader. Natuo ka niya. Kamu ra ba dinhi daghan kay inyo mga naong makitaan ra ba nako di gid mo mutuo basta magisgot akong ingon ani. Sige, ang sunod na sad nga antosonon kanang imong tupad. Tupad nimo ba? Tupad nimo karon dinhi misa o kanang imong siging katupad dito sa inyong balay. Mao na mga antosonon nga imo na sad nang desisyonan karon Ginoo antoso ni nako akong tupad. Sige, practice usa. Practice na sugod karon di na jud ko mo reklamo. Ingna imong tupad ba? Lingiya ba imong tupad na sugod karon din ajud ko mo reklamo. Isulti ba? Wa gyud mo sulti. Ay nagyog reklamo. Dinhi bitaw nato kining atong baligya og slat. Unsa man na siya? Makapatabang nato aron do natay antosonon. Bang muantos tag
palit og slot. 700 naman ni siya. Kay 500 ang SBF DAG o niya 200 ang DCHS kaning atong special slot nga tiwasono na kayo. Mutotal ranig 700. Pero para ninyong mga gagmay kay income, labi na gyud kay naglisod na rong panahon, dako kining pag-antos ang pagpalit aning 700 pesos. No, tigyong dako kibaw gyud ko ana kay niagi ko sa una nga bisan gani 10 pesos perti lisura igasto kaning kuwang tas kaon nya wala tay hapit pamliti, lisod kayo igasto. Pero sa unang panahon bisag eskwela ko nga magsud-al ako kasagarag luyag asin o kanang mga suka nga butangag kamatis, mao ra ginay akong kasagarang sudan nya maglakaw pagyud ko sa daan kay wanay kapliti. Pero antos gyud ko hatag og tabang sa akong mga gipang apilan nga mga organizations. Gani gatukod pa ko sa una og choir o kaning youth group mga 1984, 1985 nahimo na tong choir. Kana gari karon nag-anniversary na mi atong Mayo 1 og ika-39th anniversary sa choir, the Streamers Choir nas Guadalupe nag-serve. Nahinumdum ko ba nga sa taliwa sa akong kalisod, galisod og kaon, galisod pamliti, mutabang pagyud ko ngadto sa akong mga organisasyon sa simbahan, organisasyon sa eskwelahan. Nigawas lang to sa akong kasing-kasing kay Legion of Mary man ko, gasigi naman sa kuadtog Rosario, ana, siging tambong sa meeting, ana, nakat-on ko ba? Pero ako kahibaw unsay mahimong bunga. Gani, bugal-bugalan ko usahay sa una, ingnon ko sa akong pipila ka mga silingan. So, ang naong ay, pobre kaayo, mulakaw pagyog, 6 ka kilometro padong sa simbahan, aron lang sibtos pare. Kaya mo kanta, Miss Choir nga to simbahan, 6 ka kilometro among lakaon, ikas kahugan na ris Guadalupe simbahan nya init pagyug kaistanan kay lakaw mi tagalaunas hapon alas 12 udto kay para makakanta pa ini ka alas 4 sa hapon. Dili to 6 ka kilometro kay gikan sa amos kahugan kutob simbahan 6 ka kilometro gikan simbahan ngadto sa Langob Guadalupe usa sad ka kilometro 7 gyud. Nyawa pag yung mga kaon tarong way kwarta kamo gingon anak pa mo sustenir mo alagad di mangge manimba ni aras kilid simbahan baktas gyud ana nyagikan ato 1985 hangtod karon sige gid nang hunahunaa mao na akong gipamalandungan karon sa 60 naman ko, mong sa 61 naman kong makaabot pa kurong November 24, nakaingon ko, dakuas na hitabo, no? Nga bang, unsa man yung hitabo sa kong kinabuhi, kaayuhan o kadautan? Unsa man say nahatag nakos katilingban, kaayuhan, kadautan? Mao nay gihimo, di ko moingon nga equal kay gamay ra man kani akong nabuhat. Maunay nahimo ni Kristo og sa unang mga apostoles sa ilang mga pag-antos, sa ilang pagdesisyon nga bisan pag nag-antos mo alagad lang yapon, bisan pag gidaog-daog, gilotos, gisaway, sige lang silang padayon, ang nahatag nila sa kalibutan, kaayuhan, kaluwasan. Karon bitaw, naamang gyapon magsigsaway nako. Basahon lang na inyong social media, nganlan mga ko giyawa. Sama sa di Kristos una, ginganlan sa giyawa. Ilingay mong tupad, ing na malipay kag nganla giyawa. Ha? Malipay ka? Nya i-post pagyog ka sa social media. Ako, lipay ra gyud ko. Kay ngano man, yawan on baya sa gyud ko. Moingon baya ko, may sadak na kahibaon ni siya. Pero bisag yawan on,
sama ni Timoteo, matawag man to siya giyawanon sa ilang panahon, gituli siya ni San Pablo. Kay kana magong tuli sa una circumcision, mauna ang pagbag-o sa imong pagkatao. Mauna ilang kuan sa una, timaan nga nagbag-o na ka, ni sunod na kas Ginoo. Bisag yawanon ta karon, gikan gahapon hangtod karon, pwede tang mo desisyon gikan karon nga mosunod na tas Ginoo. Kay ang tinuod nga yawanon kanang magsigig kasuko sa mga taong yawanon. Ang tinuod nga Diosnon kanang magsigig pasaylo sa mga taong yawanon. Nakuha mo sa akong gisulti? Akong Osbon ha? Ang taong Diosnon kanang magsigig higugma sa mga taong yawanon. Ug ang tinuod nga yawanon kanang magsigig kalagot, magsigig panaway sa mga taong yawanon. Mo na tinuod nga yawanon. Kitang tanan na kita yawa-yawa kana ding ato mga sala. Pero unsaon pagpapas ang atong mga sala, pinaagi rasad sa pagantos o pagpasaylo sa nakasa ngan hinato. Munang ingos Kristo, kung pasayloon ninyo ang nakasa ninyo, pasayloon sad ang inyong mga sala. Di ba? Nya kada pagpasaylo antos man na. O na ako inig-ingon, yawa ka, antos lang. Yawa bitaw, pero pwede man sang mahimong Diosnon. Nya kay ikaw, manjud ka mapasaylo nako, yawa man jud ka ko para nimo, amo samot jud kag kayawa. Di ba? Kay kanang yawa mao man na ang espiritu sa pagdumot, espiritu sa kalagot, espiritu sa pagarbuhon, pagka mapahitason. Mao ginay tinuod nga kinaiya yawa. Mao makigkumpit gina siya sa Ginoo, makig-away gina siya sa Ginoo, ug siya mo'y naghari dinhis kalibutan. Muna mosunod kita sa Ginoo, mosulti tag unsay tinuod, mosulti tag unsay makapaluwas, mubuhat tag unsay makaayos katilingban, maglagot ng mga nabiktima siyawa. Muna ato lang sa silang higugmaon, ato silang pasayloon. Naman sa daghan nga liwat-liwat sa Ginoo, namalit na tog slots. Tanawa, ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto, niabot ng atong halin og 19,800 ka slots, na apay 40,200 ka slots na available, tag 500 pesos per slot. Ang atong kumbinto ron, ang gifokusan mao gyud ang paghimo sa atong pag-construct sa atong elevator. Mag-meeting-meeting pamiana kay haron gyud maklaro, kay sa una na sayo pro batong structural, dako kay gasto niya sayop lang yapon, karon may nang step by step, sakto gyud. Naa naman ang unit sa elevator, ang pagtaod na lang. Salamat sa Ginoo ana. Nya ang ato sang DCHS katong special slot nato na natay halin nga 28,729 ka slots, 1,271 na lang yun ang nahibilin, tag 200 pesos per slot. Nya naasad ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400, niabot na sa dangatong nadawat na 22 slot challenge og 457. So pakpakan na to ang namalitan ni atong slots. Salamat ninyong nag-antos og palit sa tong slot, taliwala nining ato karong lisod nga kahimtang. Ang Ginoo muhatag og daghang kaayuhan ninyo nga naghimo niini. Kasinatian ni sa mga santos, kasinatian ni sa mga apostoles, kasinatian ni hangtod karon sa mga taong nagsunod sa Ginoo sa tinud-anay. Kanang tinuod gyud nga dunay tuo. Mao bitaw sa atong tubag sa Salmo, sa tubag na to, Salmo limot na. Ang tibuok yuta
magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Kung ang tanang tao mosunod na sa Ginoo nga andam ng muantos para sa kaayuhan sa iyang isig katao, og dili na magsigig away, dili na magsigig gubat, dili na magsigig sinaywayay, mga manggihatago na ta, dili na ta mga dao, di na ta mga hakob, mukasinggit Diyos kalipay ang tibuok yuta ngadto sa Dios. Kung muundang lang nisgubat ang Russia o ang Ukraine, niya magsabot-sabot na sila, muanto sila sa pagdinawatay sa usag-usa, ang Israel o ang Hamas, magsabot-sabot, magdinawatay, magpasayloay, musinggit yun ang tibuok kalibutan sa kasadya. Di katapusan lingi sa imong tupad, ing na gusto ka lipayon tika, ingna ba na gusto ka lipayon tika, mo na ug minsan siya gusto antosa dayon na siya, ayaw na sige higyaw-yaw, ayaw na awaya, antosa ba lipay na siya kana bitang makasata nya ingnon rata sa atong pamilya ay lagkabalaka kining imong nahimong sala, amo kang gidawat, amo kang gipasaylo nya padayon kay di ara gyud ming nahigugma nimo, pastang ninduta mo luag atong gibati pero moingon gani ang atong pamilya, ikaw nagpakauaw kang animala ka, baga kay kag naong giingnan ka namong ayaw ana, imo ginagibuhat buanga ka, may ratag mamatay ka ikaw ug mana bitay din na spese.